Hindi siya mamaak. Hindi siya mamaak. Mamuntok na siya. Ako, cute kaayo. Cute kayo mo iro. Imo iro, pariyan mo putot. Wala ka tubo. Imong iro. Kay, ambok, liwat nimo. Naalagi ka diri. Okay. Ano man ko diri? Sorry man ning Marga. Uy, yung mama ni mo. Mama na ako, wala man. Adto man dito. Ay mo mama, kita na ko kayo dito ay. Kan? Nako, Uy, yung papa na ko. ayaw, sorry Diman, ka papa. suka. Nga, kunti sa sayaw. Di! Kunti sayaw. Ako ba yung pinakanindot mo sayaw? Ako po yung binaka. Nakadaog sa eskwelahan naman pagbabata kan musayaw ko bisag utong laro ko kanang gabing tungang kana musayaw ko. Sayaw ka? Ah, Be, sige. ikaw una. Oh, Sige, panindotay ta. balilutay ta. Sige, sige. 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 Ikaw. Bantay ka ha. Kuya Premio. Ikaw na, Kuya ikaw na. Premio. Kuan usa ka round. Sige, play. Sige lang, sige lang. Ako ha? Ikaw. Sound check, check. Hey, the best. Wow! Kuya mo sayo eh. Yaw mo sayo ni Bugod. Ko dili siniyawan din sa kanang kuan dai. Da, ikaw na po, be. Ikaw po be. Bigi daw, be. Wati, wag ka. Ikaw kay kuan. Ang dami ng kuan. Kidungan ka. Anak mo na. Sound check for the best. Wow, right. Shout out sa mga galonto ng mga OFW sa mga Bisaya sa Timog Kalibutan. Sa mga supporters sa mga Davao, Cebu, mga OFW, Dubai, tanan-tanan mga Bisaya sa Timog Kalibutan. Shout out Yes. sa mga followers sa mga diehard followers si EmpeGirl, Vic Desucatan. Thank you, Salamat sa iyong suporta. Thank you. Ug karong adlaw kay among gibuhat karon is Goodvibes ng Pirmi. Yes. Happy lang yun ng Pirmi. So sa mga followers sa Vic Desucatan ng EmpeGirl, salamat sa suporta. Aming adlaw ng tanan. Happy Thursday ran. Yes.